Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. May gala, mayong butag. Kung wala ni tali akong itlog ron, mukusog akong tingog. Pero natalian gani, wa na. Why pulos? Ang ako istoryahon karon mga buntaga may gala. Importante kayo kay kadaghanan sa inyo labaw na ning mga batan-on. Moingon dayon nga kuan nga migraine. Daghang biyang parte sa atong utok, parte sa atong kuan ba? Atong bagol-bagol nga klase-klase nga sakit. Halos tanan pareho ang sakit, pareho ang simptomas, pero kato sila tanan lahi-lahi gyud. Mo bitaw na madisgrasya gyud ba? Kung pataka lang mag-ingon nga migraine ra. So usaon ninyo pagkaibalo unsay diferensya sa migraine, meningitis, tumor sa imong kuan, sa imong brain, say mag-in-English kita akong utok may gala, so pasaysahin na lang. Kung dili na stroke lang ka, nang itawag ng lacunar stroke. Lahi yung kaya na sila tanan ba? Okay. Ang migraine may gala, kabalo mo tanaw grilo. Muna yung problema niya kay usually na tukar man na siya mga alas 3, alas 4, manukar na siya. Sakit imong ulo, magsugod sa kalugar sa imong ulo, unya mga danga dala ka sa langit kay sakit mong gyud. Nayuban sultian lang ka nga ay kuan na oy. Stress lang na, stress. Dito, kuha na migraine, headache. So, kana, sige mo ka-experience na, wa lang yun mo kay balo, nga katusiday, ang meningitis, kaning, sa tawag ani nga, makuan ka, mag-migraine, kung imo siyang pasagdan, kuha na siya sa sugod sa imong stress. Kalayo-layo, no? Kapilmin ako kakitaan na may gala o imong batanon ba? Sakit kaya kong ulo, do? Nang saday ka? Wala lang, no? Wala man ko'y problema. Wala kay problema day. Asa man dapit ang sakit sa imong ulo day. No? Sugod ni siya dili mga alas sa akong ulo, dili dapit sa wala. Unya mukatag sa akong tibuok, kuan. Magluha akong mata. Wala man ma-appeal man na imong mata day. Kaya ang migraine man gumegala, usually, ang makasugod yun, stress. Naka-istorya naman ko sa inyo ng mga stress, no? Istorya ata na mo atong dalaga nga nagakuan na dahil siya ba? Kasi tawag anang na kuan na siya ng urabag na buang ng ganit siya. Di niya makaya ang iyang problema. Diba? Kadang ba ito? So, nagkuha na dahil siya. Nag-migraine. Kunya, sanin lang niya ang dagang kay siya trabaho. Sige kong analyze saya. Na-notice na yun ako siya nga dako na kay siya problema ba. Maghilak-hilak lang ko sa tubang ako. Stress. Ang unang rason na anang migraine. So, sama mo na ito na kuhaon tong stress. Pay tao nung Cyrus, no? Kako siya
wala na siya paway, wala nang gid siya ka ng kalipay. Sige, trabaho. Kaya mapursa man siya sa iyang papa nga humanong ilang project. Nagahimo magod sila balay. Ay, patay. Nya sila nag-income. Kung na dahil siya, stress na dahil kayo siya. Mga to, ang sugod lang siya, migraine, nakita na ako nga, hapit na dahil siya mabuang migraine. Yung kung dagi ng imong sobrang trabaho, concentrate lang ka sa isa ka trabaho nimo, aron maluag-luag imong utok. So kada ato wala na gyud siya nagka-problema o kana ganin migraine nga sakit kay ang ulo ba nga magkuan gani magpiyong na siya kay ang iyang mata mo piyong lang pud sa kasakit nya dagan ang sakit diri sa likod paingon diri sa likod aki paundan na akong trabaho so magtrabaho na lang siya sa hapon nawala ang iyang stress dito na nag-depression na dahil siya may gala so migraine kung na siya stress na gina siya ang isa na ka-problema ang pinakalisod yung kaya ninyo may bawaan ang meningitis kaya pareho na sila sakit ang sakit sa imong ulo basta lagi ibunal lang nimo imong ulo sa bongbong muna kalisod sa meningitis nya di na ba gini ba pinpoint ng asa man yung gikan ng sakit sa akong ulo makita lang nimo na siya nga naday sa migraine kaning meningitis kay mo hilap naman gid siya Ramotana ka nga unsa man day ang imong paminaw day unsa man day yung paminaw wala gyud mabuak akong ulo do so wala lain CT scan kina iyang utok tanawon kung sa problema usually na na siya focus nga sakit may gala nga lawom karagana mga tumor mga naa sila yung mga sa tawag naa sila gagmay ba dito sa sulod sa utok niya nagadako mao na siya ang meningitis mas kuyaw na siya kay siyempre pressure man sa utok may gala ang gasto ka na mga 2 million lang Unay problema kay ang 2 million di man nato makita dahil yun saan man nato na mang-hold up lang sa ata kay para ibayad sa imong operasyon sa utok ang isa sa example nga akong makonvey sa inyo kay na akong sister na magsige yun sa gilak kay sakit kay ang ulo kay wala pa may kuan sa una magala CT scan na-discover lang to sa diagnosis sa pan ba sa simptomas niya sakpan siya nga naada siya kanang cyst dito sa sulod sa iyang utok wa siya kaabot og 26 nurse mo to patay mo lang ina basta gani meningitis lisod siya may galaki infection mo na sa katibukan sa imong utok ang ikatulo nga pero may yun na mistaken for migraine lacunar stroke nga na-stroke ka pero wala kay symptom ang imo lang nabawaan nga mohiwi lang imong baba pag gumana na di nakalihok imong kamot di nakalihok imong tiil
Muna siya ang meningitis. Ang kaning tumor o lacunar stroke. Wala may lain na may galagay operasyon. So, wala lain. Kung dili ka pa opera, di mo na mahuman. So, sa kaning mga sakita, muna sila ang mga kuyaw. Kaya dili ninyong may bawaan ba? So, usually yun. Kinahanglan yun ninyong ipakonsulta sa doktor. Ayaw mo. Himo diagnosis sa inyong sarili. Kaya kadaganan sa inyo, matingala lang mo ba? Kusay ang unang simptomas kanang meningitis o unsa ba? Ang kundi stroke. Nade siya tumor dito sa sulod sa iyang utok. Nya, mao lagi mapagkamalan nga migraine, lala na siya. Mabuta na siya. Say mabuta lang ang iyang simptomas makita, pero dito kuyaw na. Sunod ana, nanapod kay maapil na ang ubang parte sa imong utok. Mao lang, di na ako magamit ang term kay dili man gyud mo kasabot. Mura na siya o kanang sa Bisaya ani kanang wala lagi na sexist lagi. Ito yung paita kay akong igsoon. Dili man po siya operahan kay wala lagi basis nga CT scan, wala pa man to sa una. Mao to, patay siya. Matumbag gikan sa naligo. Bata pa, 26 pa lang. So, kaning tulong mangyagalang sakit, bantayan lang yun ninyo. Karon, medyo sayo na, kaya na may CT scan. Pero sa una, mangyagalang pertig yung paita. Usahay good. Matingala lang inyong pamilya ba? Nagkarit mo itong kamatay. Wow. Ang kaning mga sakita, kung magpadayon nga, dili maoperahan, parang wala lang, pero problema po lagi kung operahan ka, patong-patong ang gastos. Ngayon ba, dili siya maayo kung ngayon ba nga wala gyud kaayuhan. Abrihan gyud ang utok. Nya pati yung dako problema kay ngayon ba mo recover pero mabuta na ang uban pod di na gyud kakita. Mao bitaw ning usahay makadismaya ba makita kag pasyente nga usahay mo ingon ka ngano mo man ka nagpa-check up sa una nga kung gamay pa to igor man to siya katong cyst katong cyst dito sa utok igor man to siya i-clip kana pod laki 2 million. Muna nga, kadaghanan mamatay ng kanang tumor na lang kung gamitan kay wa man kay gamit nga term. Muna ang tumor may gala kung di siya ma-discover, diretso lang kay mudugo man na siya. Pagdugoan na niya, may bay. Dili naman kakakuan, dili naman kakabantayan. Wala gyud kay mahimo gyud.
Ang uban, wala na lang, sagda na lang. Wala lagi kwarta sa CT scan pa lang, may gala, gasto na mag-18,000. So, mangita kag 18,000, lala, perting ko mo, perting ko mo, kanay tawag aning, pang kuan dito, sige, pangutang o sa ba. Pag humani mong CT scan, na-discover nga na kay tumor, dito lapit sa imong base sa imong utok. Ang atong utok may gala, doon na kayo na dito sa atong baba diri. Ang atong utok, atong tumor, doon na kayo diri sa baba. Munang ang operasyon na agiyon diri or agiyon niya isa ibabaw sa alingag ng gato. So, kung makita nila nga dul-dul pa yung kay sa ligag-ngag, dito na agiyon. Pero usually yung kanang madlok ang neurosurgeon, abrihan din niya diri. Mga to. Kadagaran lagi ka recover, di nakakita. Nya, hangtod sa hangtod na bagyo na may kala, wala na pinay kayo. Wala kasubo kay ma-diagnose sa science, pero dili matambalan. Sabi nga ni, kana silang tulo ka sakit, daghan pa kayong sakit sa utok ha, kanang tulo ka sakit, permi gina siya magbalik-balik sa pasyente nako. Permi gina siya. Na imo i-decipher po nga asa man dapit diri ang problema. Nga nasakpan naman itong isang anong diag naman po. Mao lagi. Wala laing imong unang neurosurgeon operasyon. Igo na ko na siya i-clip lang yun ang tumor, gumana na, wala. Balo man ka ng neurosurgeon at maka-opera na sa isa katuig isa. Katong 2 milyon bayad sa iya, pamugas na to. Tibuok tuig. Mahurot ba tayo mo ng 2 milyon? Mahurot na mo ng 2 milyon lapwat sa maapod. So, kamo lang ang makarecognize na bagyod aning mga sakita may gala. Doktor lagi. Wala gi pag-asa nga may bawaan ninyo ang diagnosis ba. So, ayun yung tambal-tambali inyong sarili. Ipakonsulta og doktor. Kana lagi, mo gusto gid mo. Pag moingon sa operasyon, dito na. Mang-hold up sa taday. Kaya petig yun, wala gid. Di lagi na o babaog 2 million lagi. Napagani akong isa ka pasyente nga gioperahan, nabot yung 3 million pero dito pero hinoon sa gioperahan sa Singapore. Manggiitan din kayong doktor na operasyon, pero wala na. Di nakita. Low oil kay dalaga na ba? Siguro mga kuwan pa to siya. Mga 29 pa man siguro to sila. Low oil lagi. Okay. Bata pagod. Nya. Paano ito palus? Sige lagi hilak kay kaya mo na gulang na siya, di na siya kita. Operahan siya, di kaya kung siya kita. Ay. Utsao naman tao na. So, wala po di kayo hinukoy ma-suggestion sa inyong si buhaton kay ragalan na surgical man, pero man.
Kung karon imong istoryahan, karon tuiga, sa iyon. Pero ang kwarta dili. Ito lagi pag-ingon ako sa isa ka pasyente nga nakay tumor dito sa base sa imong utok. Anya nagalingkod lang yun sa dito nga apektuhan niya ang mata. Ang sunod na maapektuhan. Di na siya kakuan, dili na siya kasabot sa istorya. Di na ingon ang tanas siya sa ako nga. Masa may pulos ng kudok nga operahan pa ko, di na rin kita. 50% lang itao na day. Wala gyud kay mahimo ana. Kay nga na man gyud ang dagan na sakita. 50-50 man gyud. You know, sa akong nakaila nga pasyente, isa pa may buhi. Wala. Kasi mag-hesitate na lang kung refer ba kay unless kung naagi kwarta ang pamilya ng kaadto mong Singapore, kay narito ang mga expert na po diri sa Manila. Pero pareha ra man gyapon gastos. Pareha gyud. May pasayag dito kay ang mga doktor dito. Ininsikan na kung ano magumana na ipatulog na ka. Nya kay laser na lang man na siya may gala. Di naman tao kanang magsulod dito sa utok. Laser na lang na siya. Oh. Ila tong sunugon tong tumor dito. Human. Kana lagi ang komplikasyon. Grabe. Ang siguro kinabuhi na to may gala. Kung di ka matay ugma karon. ingana ako ka pilosopo kung mag-istorya na tag mga ingana no. Istorya man gyud kog tininood. Di istorya ta mo. So kani mga sakita mga gala, ayaw ninyo alang-alang nga pag wa gyud ibuga mudagkot na natag kandila si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Sure. Sure. Kung 0926-576-782-54 kung magpabakuna o TB, dili na ba matakdan ana, okay lang ba magpabakuna para sa TB? Ingani day, prangka istorya day. Ang bakuna sa TB, nagsugod 1960s. Tanan bata, bakunahan o anti-TB. Hangtod karon ang rate sa TB sa Pilipinas almost 95%. Sa may pasabot ana, walay pulos. Kasabot mo? Prangka na istorya, dili na ingon kuan. Kato ganing anti-TB nga gi-research for 10 years na pang protection lagi sa TB, gisugda na sa 1960s. Tanan bata, butangan o bakuna o TB. Karon 95% sa population sa Pilipinas tibihon. Unsa man ang pasabot ana? Why epic? Ang akong sekretaryong number may gala, mo na siya pinaka-importante sa tanang numero inyong memorize. Kay dili ba jud ko nagatubag og cellphone. Basta dili kagikan sa
Hospital? Wala, day. Way mo. Wa gyud tay mo. Kay dili man gyud ko motubag ana. May pa mo text mo sa akong sekretary kay siya pa mo relay sa akong importante kay na inyong ipangutana. Ang numero sa akong sekretary is 0995 221 8007. 0995 221 8007. Katong mga amigo nako nga ano mang di na kumutubag, wa na ko'y panahon ana mga amigo. Kaya pungod sa kadaghan sa akong atubangon, malipong nang gani ko. So, gilimit na ko akong activity na hingala, kanang pangako ba nga madali. Kaya na, paktaylo. 0909-981-4948. 69 years old, lalaki. Kutasan ko kung mapaspas og lakaw. Number 1, palpitation kadawong anoy. Number 2, wala ka exercise. Number 3, na kay problema sa kasing-kasing. Number 4, nagsugod na ang imong kaning sakit sa kasing-kasing. Pili lang diha. So, dili na siya makuha sa pangutana sa cellphone. Kung dili, magkonsulta diyo ka sa imong doktor. Watay may mo na. Waidya mo. 0955-411-5911. Babae, 38. Avid fan, Nimo Dok. 2004 pa. Idol tika, asko Dok. Unsa manang anxiety o unsay tambal ana. Thank you. Kana siya dai, muna siya gitubuan sa stress, anxiety. Diha magsugod ang sakit nga kana mga gibata giingon nila nga mura kag kanang kuan nasubraan kuan ba. Paingon ka depression na dai. Pag mabot na gani ka ng mga anxiety, depression na, kapit na. Di lang ka-realize nga lamay na kay lukso. Lamay na kay lukso sa punuan sa kapayas. Walay tambal na sa day. Magkonsulta gyud kag doktor. 0953-177-1502. Babae, 27-year-old. Akong tutoy ba, perting sakita unya katol. Moto akong gihugasan og safeguard. Nawala ra ang katol, pero karon siya sige magsakit ang akong tutoy. Hangtod na human akong regla. Karon, naagihapoy sakit akong tutoy sa wala og sa tao. Magpuli-puli pero mosakit lang siya o maglihok-lihok kog maayo. Murag almost 2 weeks na ni ang sakit na worry ko Dok basig unsa na ni. Naalang ko namatikdan nga murag ning dako ang pores sa akong tutoy ayay. Pero wala man ko'y nahihikapan nga bugol. Di yung kagunit, ana day. Maski pag karaganan sa doktor, dili kagunit, ana. Ako manghambog yun ko sa imong kung ako'y magunit, ana, sobra pa sa ultrasound. Kaya sakpan yun ako na siya. Pag maingon ko naam na'y bukol, di na ko kinala na ultrasound. Ay, saka
Bata? Bata ra may nagagamit anaday. Bata ra may nagagamit ultrasound. Dili si Dr. Kagapi. Pagbugunit gani kog naibukol, ay. So, say buhato ni mo day. Ambot lang kung asa ka. Pero paano tayo mahimo na Dr. Kagapi ra mahino mo desisyon na final na siya day. Kung ako yung tanaw sa imo, final na siya. 0930 651-1509. Good AM do. As lang ko, akong bana 35 edad. Kada adlaw inom og tanduay. Muna'y gitawag ko. Siya lang may nagbahal, tanduay paday. Karon, agaw na iyang tingog. Posible ba na sunog iyang tutunlan o baga 1 month na paus iyang tingog? Ay. Kung magbinuan ko na sa imo dahil may mali ko nga dugang ipadong kaya mga tao nga na may galadi ano mo siya mapugan masi pagbunalan mo nagduspurtos ay wala dili gina pa to chaser lang man dito chaser wala gina siya. Paundamong ginali mo siya kay ang iyang tutunlan na nasunog na sa tanduay manang. Sa tanduay 18. Lagi po. Kaya sa pag-usaw ni mga nanay, dili na mundang. 0950-135-4690. Nag-opera pa baka sa Samal, Dok? Salamat. Wala na day kay tungod sa sitwasyon sa inyo sa atong kanang ferry mabusit ka 4 ka oras ka maghulat pastilan maingon yung kagyod nga maka-discourage yun siya so resign na lang ko kay masakit naman akong buot. Kaya mga ibis nga idiritso na mo sa hospital, magulat ka nga pasakyon ka sa ferry. Unsa na 0966-968-3338 akong amahan ikabuhi sa iyang tiyan. Almost 20 years na niya gidaladala. Gibate, pila na po ko ka-doktor iyang nagyan para magpa-check up. Tapos agi na po og siya og ultrasound og H. pylori. Tapos normal ang findings. Dili po normal iyang dumi. Usay maabot og 3 days, 1 week. Siya advice ni mo dok, ipatanaw og doktor sa ako. Ako day. Kay moingon ganin ko laing sakit, moingon day mo. Kalayo ba to? Permi na siya may gala. Permi gina siya. Mao na bitaw nga. Permi bitaw na siya nga. Permi bitaw na siya may gala. Gani ako na divert akong utok. Permi bitaw na siya nga. O sa gani, mga saba ko, gausik, ano mo, ultrasound, sos, pa-check up na, doktor ng kabalo, 0916-955-7465, Tagapantukan. Kung sa'y tambal aning akong mata nga sambol, mananaw, murag na ay buhok sa kalimutaw nga
nagumon itom siya. Patana ophthalmologist da kay di ko kabaluan na. 0926-765-4352. Maayong buntag, Dok. Kining BP 110/130. High blood na ni siya or borderline pa. Muna siya og diastolic hypertension. Di, yun mo kasabot, ana. Besa pag-unsahon ninyo. Diastolic hypertension. Kasabot nga ang backflow sa iyong dugo daily makaagi. Either nakay problema sa imong kasing-kasing, naay problema sa imong baga, mao na. So, imong ipatanaw nimo sa cardiologist. Dili na siya alam alunday. Kaya pa, walang hugo na imong tibuok lawas. 0906-720-9774. 52, babae, Davao de Oro. 3 weeks akong tingog ba kay pagaw. Gamay. Labi na kung sige ko og istorya. Mapagaw jud ko. Mo paos akong tingog. Pero kung hilom ko, dili man mapaos akong tingog. Unsa man ni Dok? Tabian kaday. Unsa day yung sabi pasabot na tabian lang yun ka. Undang og chismis ay. Marites siguro ka kayo. Mo nang di ka mo danog istorya. Undang istorya. Tapos tanawa kung maayo ba ka. 0993 0919-784-3267. Dok, magsakit akong tangkugo, dili man ko high blood, 60 akong edad. Ano de? Sakit lang dahil tangkugo ng kuan. Sakit lang dahil tangkugo ng high blood. Dili yung tao manoy. Dili na siya na. Naay mga sakit nga dili na makuha sa imong dili na makuha sa high blood. 0993-953-3771. Unsa ka tinuod ng baligya na sa mall eye drops herbal daw gi-promote daw sa doktor pangpahilis daw sa pterygium. Unsa ni ka effective sa mata? Salamat, Dok, sa pagtubag. Kani siya, doy. Tikay lang yun nun ba? Tinuod yun na siya, may kada. Basta lang makabaligya. Basta makakwarta. Atik. Herbal. Unsa. So, nang istorya eh. Wala man ko kadungog na. Amot nila. Binto na po sila. Sa ipatanaw na ophthalmologist nga tinuod. Masig pag-i-endorse na sa doktor. Masig dili na sa doktor o kwan. Doktor legal. Dili. Doktor legal. Inimo na ni inimo na sa lubot sa kuan sa doktor. Ay magtuwa na adto mo sa Dr. Opta. So ayaw mo gamit-gamit nga gi-endorse ko no sa doktor. Ay to nonsa nang taon mo Di mo matuo kanang tinuod nga doktor kay dito hinon mo sa alternative.
So na utokaw ha, mo lagi usahay lagi. Ha, musapot na kog istorya na ba. So wala naman ko istorya, basig mahutdan na pug ko gamin. Ha? Wala tali ako itlog may gala kay kusog man akong tingog. Ha? Kung maminaw gani mo, balik-balik ka. Kay kada ang good siya akong ginaistorya sa inyo. Dili siya kumon. Dili kumon. So, way pag-asa. Kinahanglan gyud na siya ipatanaw na mo real ophthalmologist, ha? Tinuod yun nya dili ka taga og kanang herbal. Sus, di ka si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.